The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus our Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, niining adlaw andamon itong kaugalingon. Ingon nga usa ka magtutuo as a believer in Jesus Christ, gimanduan ka, fellow believer, to rebound, meaning to confess, to admit that you have sinned, o ginamit ang 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humanimbuhata ka na, ikaw maandam na sab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo sa iyong kinabuhi, gidapit ka nga imo siyang tuuhan, nga imong bugtong maluluwas, aron ikaw maluwas. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa ning tungora, sa hilo mag-aandam kita sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa mong kinabuhi. Yatagan mo pa kami laing higayon nga mabuhi, nagaginhawa pa kami nining higayon na askil among panglawas o lanti pa nga mong pangisip o kinigumikan lamang sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy o imong kortesiya. We do not deserve it. We do not earn it, nor work for it. Musa, salamat niyang tanan o Diyos. O kami nagaampo nga imo kaming lamdagan sa Espiritu Santo, dugang mga kamaturan, tangtang nga mga babag nga sa mong una-una, aron kami makapunting lamang sa mong igatudlo ka na mo ning adlaw. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay. Maayong adlaw kanyong tanan, mga suki, mga higala, mga kaigsunan nga mga isig ka magtotoo. Ano sa kita? Nagapadayon kita sa atong
hisgot pagtuon ni ining pagtulunan nga giuluhan og God's 10 problem-solving devices. Mga napo ka mga paagi sa pagsulbad sa tong mga suliran nga giandam gihatag sa Dios kanato. Okay? Last time kita nagahisgot bahin sa fear. Okay? Nga kini usa kini ka suliran. Di ba? It is a problem. Ug mao nga kini atong tun-an nga naibaw na ta sa atong gipanghisgutan nga ang fear is the opposite of faith. See? Kaya ang prinsipyo nagaingon man nga if you have faith, you do not have fear. But if you fear, you do not have faith. So, mao nga kung dili pa tinuod gyud, di pa klaro og tinuod ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi, then you still develop that fear. Ug kanang fear, emotional sin. Sala kana sa atong pagbati. Musa, we have to get rid of it. We have to solve that problem. Og the antidote of fear, as we have already studied, is a mental attitude, courage. Kaya ang 2 Timoteo 1:7 nagaingon man nga ang Dios wa magahatag kanatong espiritu sa kahadlok, kundi gahom, gugma o maayo nga pangunahuna. Okay? God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. So, atong gipangutanan nimo, when do we acquire a sound mind? Karon sa man nato mapanag-iya kini. Ang tubag, when we take in Bible doctrine inside the divine atmosphere. You see? Mao nga labihan pagka bililhon gyud, pagka-importante ang atong pagpuyo diha sa atong dapit nga puloy-anan nga mao ang unsa, operational divine dynasphere. Nganong inganlan nato ni operational tungod kay niining atong panahon sa simbahan, the age of the church, operational naman ato namang pagabuhaton, operational ang divine dynasphere, whereas sa panahon pa ni Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa yuta, ang iyahang divine dynasphere nga iyang gipuy-an unsa prototype nga matang sa divine dynasphere. Ang ato operational divine dynasphere, mora kini ang atong bugtong puloy-anan, the only place of residence sa tanan nga mga magtotoo samtang niya pa kita dinhi sa kalibutan. So, there is power there, there is love, there is sound mind, there is no fear kung naa ka sa suod. You see? And it is a mental attitude na sa itong pangunahuna. Kaya, balik ko na to nga prinsipyo nga the Christian life is a mental attitude life. Kini nga itong pangunahuna mo ay rumbo, mo ay puntarya sa pulong sa Dios, just as mo po'y puntarya sa mga hunahuna sa kalibutan nga iya ni Satanas. You see? So this is a fight. O anara sa imong pagpili. It's a matter of choice. Pilian nimo ang pangunahuna ba sa Dios nga imong ipasod sa imong hunahuna, or pangunahuna ba nining kalibutan nga iya ni Satanas. You have a choice. Pili. Kung naibaw ka na sa resulta, if you let the Word of God in sa imong alimpatakan, diha sa imong galamhan, sa imong kalag, then unsa, the result would be positive ang result. Apan kung ikaw pasod lang sa mga pangunahon ng tawhanon, kalibutanon, then naibaw po ka sa resulta, negative. So, negative, apil na niya ng pagkahadlukan. You see? Fear. Now, dakong diferensya kini pagkahadlukan o pagkamahinadlokon. Did you get that? So, ang pagkamahinadlokon, fear nga mahadlok ka nga mahidakin-as ka sa mga
kalibutanon nga buhat. You see, human good, human production, o kana will only result to what? Failure in life. Basta negatibo, basta mga kalibutanong pangunahuna. Apan ang pangunahuna sa Diyos, 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Then, magresulta ka na unsa. Mga Diyos nun, nga mga binuhatan, divine good, o kana maoray magantihan sa Diyos. That is the only good that is rewardable, not the human good or production. So I hope nakita ni mo kini mayo. So, we have the power of God from the Godhead. Ikan sa Diyos Kamahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. We have the power of the Word of God. Gawas pa niya na. You see? So, the real change is through pag-rely na to, pagsaling na to diha sa gahom sa Diyos. That's real courage. Believers need virtue love which comes from Bible doctrine, metabolized and now nagatuyok-tuyok na diha sa imong pangisip, you see, circulating in your stream of consciousness. You see? So, ana kay courage na kay kaligon, makabarog ka na, o kana imo lamang maangkon sa naa ka sa sword lagi sa divine atmosphere. Okay? So you can do anything through Christ. Inundong ka niya na? Philippians 4:13, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Na? Strengtheneth. Nagahatag ka nimo kusog, kaligon. O ang sound judgment comes from metabolized Bible doctrine applied by a believer in his life. So, it is only by circulating sa na-metabolize ng Bible doctrine diha sa imong galamhan in the stream of your consciousness that a believer becomes a winner believer. Inumdum ka sa paghisgot nining how to be a winner in this life and in the next. No ka na. Nagikinahanglan nga atong sundon kining mga paagiha sa Dios. Iya maning tanan. Okay? Part kini, bahin kini sa instruction manual or owner's manual. Nga patinaw sa Dios kanato nga mga magtotoo. Okay. Ang pagtuman sa protocol nga plano sa Dios nanginahanglan kini og unsa? Spiritual courage. Pinagi sa atong paggamit sa atong mental attitude of doctrinal courage under pressure. Kana ba nga piiton ka? Okay? Mao ka na doctrinal courage kung ikaw makabarog niya, makasugakod ka, makatagbo ka niya na, makaharong ka niya na. You see? Now, 1 John 4:18, abrihim mong Biblia. 1 Juan 4:18. Nagaingon sa English, there is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. Tinon. Now, okay, unsa man nato paghigugma ang Dios? Unsa may atong gamiton sa paghigugma nato sa Dios? Okay? We love God with unsa? Reciprocal love. Kana bang gugma sa nga imong ibaos, di ba? Pagbaos ba? Imong baslan ang Dios sa imong gugma. Kanang gugmahang imong gigamit, ginganlag reciprocal love. Tungod kay ang pulong sa Dios nagaingon man, we love Him because He first loved us. 1 John 4:19. You see? Now, so, nagpahinomdom na sa itong kaugalingon, ingon nga mga magtotoo. We are just reminding ourselves, refreshing our mind about the importance of inculcating
realizing how important ang napo ka mga kinaiya sa Dios. The 10 attributes sa Dios. Hinaot nga kini na sil-sil na gyud diha sa mga libatakan, sa imong galamhan, sa imong kalag. Ang una nini, sovereignty, ang iyang pagkamagbubuot sa tanan. Ikaduha, ang iyang pagkahingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikatulo, ang iyang hustisya, ang iyang pagkamakiangayon. He is fair, perfectly fair. Ang iyang sunod, ang iyang gugma. Ang iyang gugma, wa magkinahanglan og object, wa tumong, kay siya mismo ang gugma. Okay? So, ang sunod, ang ikalima mo, ang eternal life. Kinabuhi nga dayon. Kinabuhing wala na'y katapusan. Ang ikaunom, mao ang una nga O, omnipotence. Ano sa mga omnipotence? All powerful. Siya ang labing gamhanan sa tanan. Ikapito, nga O, ikaduhang O, mao ang iyang pagka-omnisyente, ang iyang pagkasayod sa tanan. Tanan, iyang nasahiran, iyang naibawan. Ang mga butang kaniadto karon og sa umaabot, nahibawaan na ka na sa Diyos ay tungod sa iyang pagka-omnisyente. Okay? Unya, ang ikatulo nga O, nga ikawaw na ka ng ka-attribute sa Diyos, mao ang iyang pagka-omnipresente. Ang iyang pagkaana sa tanang dapit. Way suok ni kalibutan nga wa didto ang Diyos. Na siya tanan. So, saan man mo pagka-eskapo o may bawaan na nimo na sil-sil na kininimo. Ang ikasiyam nga kinaiya sa Diyos ang iyang di na mausab. Immutability. Immutable meaning di na mausab. Sa isulti sa Diyos, sa iyang pulong, I am God. I change not. Dili siya mausab. Ang ikanapo mo ang iyang pagkakamatuuran, veracity, the truth. So kung kining na po ka mga kinaya sa Diyos na sil-sil na yun diha, nahimo ng bahin sa imong galamhan, imong kalag, then, unsa? You now know who God is. Naibawaan na nimo nakaila ka na sa Diyos. Tungod niya na. So, if we love God, we should know who He is. Who and what He is, right? Kay, maulagi ng ilabang mga tinawhanon ng mga sultihan nga, love at first sight. Dili na, di na madawat sa kamatuuran, kaya di man na masuwa man na masuod sa pulong sa Diyos. Tinawhanon man na, human viewpoint. You see? Now, sa diha nga kita panag-iya na niining virtue love, wa gyud tay rason nga kita mahadlok pa. You see? Once we have virtue love, we have no reason to fear. Wala. Thus, kinahanglan nga atong isil-sil din sa atong alimpatakan ang mga pulong sa Dios to renovate sa pagbago sa atong pangunahuna nga nasa tuong bahin sa atong utok. Okay? Nga mao kani material nga bahin, utok, apan ang immaterial mao ang imong huna-huna nga diha na sa imong utok. Kasabot ka? So, ang pagkahadlok, having fear, dili lang kay kini pag-insulto sa Dios, kundi dili pasipala kini sa Dios. Tungod kay ang pagbatunog kahadlok sama ra nang gihimo nimo ang Dios nga bakakon. You see? Imong gibaka-bakakon ang Dios. Kay mingom siya, do not fear. Wag yung kay rason nga ikaw mahadlok. Now, by the way, having fear or insisting to fear, kini timailhan nga naapay kuwang nga dako diya sa imong espirituanong kinabuhi. Kuwang.
We still have a long way to go on mo kana. Taas pakaglaktan kung mo kana imong sa giagian karon. So, if we give up, kung kita mo surrender, mo kanang throw in the towel and not to keep moving, muhunong ta sa atong pagsibog sunahan, sa atong espirituhan ng kinabuhi, unsa may sangkuan na to niya. Ang sangko na to, or atong sangkuan mo ang unsa, pagdawat o disiplina sa Dios. Anak, manguta sa Dios. Disiplinahon ta. Huwag matuog ang Dios. Nanumdum ka sa iyong pagkasayod sa tanan. Bisag asa ni bubuhatang sa, bisag asang suong ka, naibawan sa Dios. Naibaw po siya unsa nang matanga sa imong unsa. Gibuhat ka sa, you see, unsa man imo pag-iskapo lagi. Wa kay kaiskapuhan. Angay na itong hinumduman tuod. That when we have fear, wa lagi kitay pagtuo. That means we have no faith. If you have fear, that means you don't have faith. But if you have faith, you don't have to fear. It's either fear or faith. Kahadlok or pagtuo. Pili. It's a matter of choice na po. Kaya ang tinuod, ang usa ka magtutuo nga madinaugon, winner, can equate living and dying. He can equate prosperity and adversity. Samar na sila. Parihar na. Alang kaniya. Parihara. You see? So, a believer who is still afraid to die, suliran manguni kayo, mo ni gikadukan sa kadaghanan. Okay? You see? A believer who is still afraid to die, kini timailan indication that he still he has not reached, wa pa niya makabot ang spiritual adulthood sa iyang spiritual o kinabuhi. Wa pa. Kaya ang tinuod, ang kamatayon, God, mao ni the last thing in the world that should concern sa tao. For ang tao, wa siya maibaw sa takna, sa matang, o dapit diin siya mamatay. Right? Death is the last thing in the world that should concern you. Kay you do not know the time, the manner, the place of your death. But ang kamatayon sa usa ka magtotoo. I'm talking to a believer. But for a believer, death need not be a concern for him tungod kay ang iyang kinabuhi ana kinuptan man sa Dios. Sabta kana pagayo. Naibaw ka, ang Dios nagarespeto sa atong desisyon. Iyang gitahod ka ng desisyon nga atong himuon. You see? Apan, sa diha nga kita makasabot nga there is no reason for us to fear death tungod kay ang Ginoo man mao'y inkargado sa atong kinabuhi, then what tay kahadlukan o kamatayon nga that would bother our life. Si what tay kahadlukan. Inunduan na to kanunay nga ang Diyos did not give us the spirit of fear lagi, but of love, of power, and a sound mind. Ayun nakalimti, 2 Timoteo 1:7. O usab, ayaw kalimot ni ining gahom, gugma, o maayong pangisip, sound mind, courage magyununa, can only be acquired lagi diha sa operational divine atmosphere. Pinagi sa itong paggamit na sa pulong sa Diyos. O, by the way, alang sa usa ka magtotoo nga na ay doktrina, na ay pulong sa Diyos, ang living and dying alang kaniya are just the same.
Samar na sila, parihar na sila. For him, as Philippians says, dying is gain. Profit, ganansya. You see? Ang isulti sa Philippians 1:21. For to me, to live is Christ. To die is gain. Profit, ganansya. You see, fear of death destroys capacity for life. Mo ni makaguba. A believer who fears death, kana timailhan lagi nga kanang mao magtutuo, anaa pa siya sa iyang spiritual childhood, pagkabata. Bata pa siyang espirituhanon, bata pa siyang Kristohanon. It is only in spiritual adulthood stage nga ang usa ka magtutuo makalikay, maka get rid or suppress the fear of death. Nga iya bang maduot, iya bang daog ang hadlok, di na siya mahadlok. Because fear is a big problem in life. Problema man yun ang pagkahadlok, di ba? And when fear, maoy mo dumala sa imong kinabuhi perpetually, then you can never have capacity for life. Dili. Di yun mo makabot ka ng katako sa pagkinabuhi. Miserable lang gyapon ka. O tayo mahimon yan. Mauni ka maturan. See? Mauni nga kini unsa ka manong danon gayong mga punto sa atong kinabuhi na binag-ikaw hadlukan. And capacity for life can only be achieved by a believer kung siya nakakabot na sa iyang spiritual adulthood. Nakaabot na siya ba? Nakatungtong na ba siya niya ng maungang-ang? Sa dihang ang usa ka magtutuo is just fearful because he is carnal, labaw pang wag yun siya katako sa pagkinabuhi. Kaya ang tinuod, ang kahadlok, kaaway kini sa protokolo nga plano sa Dios. Ngano? Tungod kay, paminaw, tungod kay ang protocol plan of God is courage, kalig-on, kaisog. Ang protocol nga plano sa Dios, puno kini og kaisog, kalig-on, paglaom, kalipay, katako sa pagkinabuhi, kauswagan, mga panalangin, etc. Puno. Ang usa ka magtutuo nga anaay doktrina sa iyang kalag, who has Bible doctrine, can equate prosperity with adversity. Now, ang usa ka lig-on o espirituhanong magtutuo, makaparogra siyang kaugalingon can stand alone. Dili gyud siya salig. He's never dependent on other people but only on God's word. Ang pulong sa Dios ra gyud ang iyang gisaligan. Diha sa kahadlok, ang tinuod, there is insecurity. Gusto? But God's word says, He gives us power, love, and sound mind. 2 Timothy 1:7. So ayaw na kalimti. Ingon nga sa ka magtutuo, you cannot run your life by fear through the use of your emotion. We have already said, and we will say it again, that fear is an emotional sin. Sala sa pagbati. We should never be dominated by emotion. Tungod kay ang emosyon, ang pagbati, way huna-huna. Kasabot ka? It has no thinking. Ako kang taga-ehemplo. Sagal ako nihatag ko ehemplo sa atong mga evangelism nga dihay usa ka higayon nga nag-evangelize ta dito sa mga priso, mga binilanggo,
O akong gipungutan na itong usas mga binilanggo, nganong niya man kadoy. So may nabuhat ni mo, nagapatay kong tao, sir. O di ba, kuyawa. Mura lang, ordinaryo niya. Na akong gipungutan lang yan, itong yung pagbuhat niya ito. Unsa may mo gamit. Tubag po siya. Sundang mo gamit. Dili na mo ibuot akong ipasabot. Unsa may mo gigamit diha sa imong pagkatao. Ingon po siya. Pagbati na ko, sir. O tinuon yun, pagbati. Unsa man pagbati, kapungot, kasuko, kalagot. Motoy hing dominar sa iyang galamhan, ang iyang kalagot, kasuko, kapungot. So mo itong iyang yun sa ipatay ang tao. Tungon niya ito. O niya, unsa may mga gamit niya ito. Pagbati lagi, wa ka magamit sa imong una-una. Na. Kaya ka na imong pagbati, aning atong pagbati, ingon nga mga tao. Okay? Has no thinking. Dili makauna-una. Anong mayon ng mga tao nga, sao nagkalimot ko sa ko kalingon. Kalimot. Walang ka magamit sa imong utok. Wala ka magamit sa imong panguna-una. Kasi imong pagbati. Ano importante punto nga itong edad niya kanimo. So, we should never be dominated by emotion. Tungod kay, why hunang-hunang nga itong emotion, itong pagbati. Now, nahibaw naman ta sa duha ka kategorya sa emosyon, duha man ni ka klase, normal emotion o abnormal emotion. Ang normal emotion, mao kini emosyon, pagbati, sa diha nga usa ka magtutuo, mutubag to what is in his prefrontal lobe. Mutubag ba? Unsay naa sa iyang pangunahuna. Apan ang abnormal, mao kanay klase sa pagbati nga diin ang usa ka magtutuo mo react. See? Mura pag mabikil ba siya? Mo react to what is truth. You see? And what is in his prefrontal lobes. React. Takong diferensya kining respond o reaction. Response, pagtubag, o reaction. You see? So, ang pagbati should never be the basis of a believer's spiritual growth level. Never. It is Bible doctrine that is the basis. Maugil kanay, matuod, tinuod, timos, ug bugos nga, unsa, basihan. Now, talking about emotions, naghisgot man ta. Fear is part of it. You see? Ang kahandlok, bahin ana. So fear is an emotion. Okay? Dawat ka niya. Ang pagkahandlok, pagbati. Remember the three spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, we have to achieve and acquire niining tulo, three spiritual skills, by our spiritual momentum. Atong pag-boylo. Spiritual momentum. Ato lang nang gihuban sa Visayan nga boylo. Spirituhanong pagboylo. Ug kini mabuhat lamang nato didto sa sod sa operational divine sphere aron kita makatuman sa protokol nga plano sa Dios. Ang imong spiritualong kinabuhi is what you think. Your spiritual life is what you think. Unsa gisulti sa Proverbio 23:7, what you think is what you are. Unsay imong ginauna, mao kana ikaw. O sa laing bahin, naghisgot kita dinhi sa sala sa kahadlok. Tungod kay ang kahadlok, usaman kasala sa huna-una. And kung kini magakontrolar na sa pagbati sa kamagtotoo, that believer's spiritual life is devastated.
guba. Nga, watay mahimo niya na, prinsipyo kanas pulong sa Dios. Kung balikon, nga ang sala sa kahadlok, sa diha nga kini maunay magadumala sa usa ka magtotoo, kanang magtutuha ang iyang espirituhanong kinabuhi guba. Now, emotion should not be used in meeting problems in life. Ayaw gamita. Wa gyud abutan kung ang imong pagbati mo imong gamiton sa pagsulbad sa imong suliras kinabuhi. When emotion takes over, mapapas ang doktrina. Doctrine is erased. Courage, ang kaisog, mao ang imong pag-angkon sa mga saad sa Dios. Claiming God's promises, una pa ang problema mo abot niya sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Courage is claiming God's promises before problems come in life. Hinumdumi that when problems in life hit us, igo ka nato, mutagbo ka nato, kita gikinahanglan ang paggamit sa pulong sa Dios, God's promises ang iyang mga saad, in order to deal those problems and be victorious over those problems, which means tanawa, behold, watch what God will do to those problems. Part ra ba ni sa formula sa faith rest drill. Inomdong ka sa Operation CTR. C, claim a promise. T, think of what God can do to your problem. R, relax because God is in control. So, ikinahanglan na itong pag-claim sa mga promises sa Diyos. Na pila yung mga saad sa Diyos niya sa pulong niya. Naibaw kang pila? 7,000 ka mga saad sa Diyos. 7,000 promises. Now, kini prinsipyo. Masing magpinulso po na po ka manoy, mo bang ihap. Kana, gikan sa atong unsa. Riiko na to ni sa atong gigikanan kining atong pagtudlo. God has 7,000 promises in His Word. Ang prinsipyong ikuha din mao nga ang Diyos, ang numero sa Diyos, God's perfect number is 7. Okay? So kay 7 man ang iyang perfect number, kana ang ginaganon 7,000 nga mga saad sa Diyos alang kanimo, fellow believer, alang kanimo isig ka magtotoo, isig ka igsuon diha kang Kristo. Unya, pila naman ka mga saad nga imo nang gi-claim. Mao ni atong tubago nato sa atong kaugalingong pangutana. You see? We have to claim. Now, can you claim a promise you do not know? Sabot ka? Hindi ta makaklaim og promise nga wala na ito mahibaw Mao ni patunon tas pulong sa Dios. Kaya kung sige ka na pagtuon sa pulong sa Dios, nahiluna ka na sa grasya sa Dios, nabaid ka na sa kamaturan, then mahibaw ka sa mga saad sa Dios. Kadaghang mga saad sa Dios. Fear not, I am with thee. Casting all your cares, for He careth for you. Unsa pa? Na di maabutan tag buntag o magsige tag hisgot sa mga promises of God. Ato lang kining masag-og atong masilsil itong alimpatakan, itong galaman sa itong kalag sa diha nga kita nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Atong i-emphasize yun na ikinahanglan itong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Dili lagi sinimana, dili binuwan, dili tinuig. Adlaw-adlaw, on a daily basis. Kaya nga naman,
magatagbo kitang mga suliran adlaw-adlaw pod. Mao na nga ang Dios nagamando kan dapit ka na to tuni ang kong pulong adlaw-adlaw ba tuni sama sa yung pagkaon kung material food mukaon ka man aron maligo ni imong lawas nagkapila man ka mukaon sa kadlaw 3 square meals a day. See? So pagkanon imong imong kaugalingon aron ka ma-skill. Now, ang pulong sa Dios maura ang kalanon sa tong kalag. Unsay gisulti sa Matthew 4:4, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mao ni kalanon sa tong kalag. No, suway ka ng imong lawas pagkaog kas aso sa simana. Be, atong tanaw no say dangatan na ng imong lawas. Once in 1 week, kas ara ka mukaon sa kasimana. Tanaw na to. Mao po na sa tong kalag. Kung imong kalag pagkanon ra nimo once a week, kay mo simba maduminggo ra. Yawan na tibuok simana wala bagoy tuon-tuon. You see? Ang imong kalag, unsa? Luoy ang kahimtang sa imong kalag. Ako na, moabot ng panahon nga kuhaon ka sa Diyos, ang iya bang tanaw, una ka ng imong kalag, kung nabay suod nga, iyang pulong. You see? Tanaw niya. Nebawan naman po na sa Diyos ang iya, pinagay siyang pagka-omnisciente. Nga may suod niyang una-una. Nga mao na unsa may resulta unsa may hinungdan nga way sud wa kay gana wa kay tinguha wa kay kainit wa kay gugma wa kay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Dios mao nga mangita kag kanang imong ikabalibad awa ko'y panahon lagi ana busy ko kayo mao na. Ako kang giingnan nga daghang mga sources sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wala ba tawag ingon nga kinirang the only source kadaghan. Pangitaang simbahan nga diin gitudlo ang pulong sa Dios. Ang kana pong gitudlo nga husto. May imong magtudlo lang po ng uban. Siguruha pag-ampo ng lamdagan ka Espiritu Santo nga kana mo'y right congregation nimo kay every believer has his own right congregation, has his own right pastor teacher. Unsa gisulti diha sa Jeremias 29:13, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Ana ang prinsipyo niya na nagaingon nga if you truly seek me you will find me. Ang mi dihang iyang pulong. You see? Kaya ang pulong ug ang Dios di nimo mabuwag. If you love Christ, you have to love His Word. Sabot ka? Namaw na. Nga wa ka kaila gyud sa tinuod, wa ka kaila sa Dios. Sige lang kayo giguma ko ikaw Dios. Lip service ra gyapon na. Tapaw, saling kapaw. Mao na ritual without reality. It's meaningless. Ang tinuod gyud ang ritual with reality is meaningful. Kasabot ka? So, mao kini mga punto atong gidadihan nimo. So, discussing the sin of fear, importante kayo ning atong ipangisgutan. Kay kining fear lagi usa kini ka unsa sala sa hunahuna nga kun kini na imo kontrolar diha sa imong pagbati ingon nga magtotoo, I'm talking to you as a believer, then ang imong spiritual life is devastated. O tayo mahimo niyan. So, but listen,
Be sure God's promises ang iyang mga pulong na metabolize. Kaya mahimo lagi atong prinsipyo kanunay din gibat-bat nimo mao ni nga. Studying God's word is one thing, but believing it and applying it is another thing. Ang daog mao ang imong pagtuo niya na, pagdawat niya na, ug paggamit na niya na sa imong kinabuhi. Dili kay sige lang kag tuon diha. Nga wa nimo tuuhi. I hope na sabtan nimo na. So, atong subliyon sa pag-ingon nimo nga, the antidote of fear is courage, derived from metabolized Bible doctrine used. Kay ang kaisog, courage, biblical courage I mean, is thinking Bible doctrine under pressure. Nga, bisas ginapiit ka, na kay kaisog, nagpabilin ka rin mo kaisog, tungod kay ka nagahuna-huna sa huna-huna sa Diyos. Bible doctrine. The Word of God is God's thinking. 1 Corinthians 2:16. So, huna-huna, divine viewpoint, Diyos nun nga panguna-huna. Kung sa gisultis, Isaiah 55:8-9. Kung sa gisultis sa Diyos, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, says the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na malabuan ba din ang una-una sa Diyos? Ikumparar ni mo sa una-una sa tao. So courage is thinking Bible doctrine under pressure. And courage is a mental attitude with metabolized Bible doctrine. O atong subliyon sa pag-ingon, ato naman ang gisgutan, di palang dugay, normal emotion responds with Bible doctrine to any crisis in life. Bisag unsa pang krisis sa kinabuhi mong tagbuon, ang imong emosyon mo tubag lang with Bible doctrine, mao na normal. Apan ang abnormal nga emosyon mo react, mabikil to any crisis in life. You see? Di siya magsilbi ba? Di siya ka lahutay sa pagsugakod. Di siya makaasdang. I think that's the right Visayan word. Kanunay hinumdumi. What we think is what we are. Proverbs 23:7. Kaya ang Jeremiah 17:10 nag-ingon, I, the Lord, searcheth the heart. I test the mind. Di nilang nakita kutob sa paghisgot ni ini, atong ipadayon kini ugma, o gidapit kang gihapon higala, o igsuon, diha kang Kristo. Sa pagpadayon, pagsubay, pagsunod, ining series na itong pagtuon, pulong sa Diyos, nga niya kita hisgot ni ining uluhan sa itong pagtulunan, God's 10 problem-solving devices for believers. Alang sa mga magtotoo. Kung dili ka pa usa ka magtotoo, mahimos pagpaminaw ni mo aron makapupo usab ka. Malamdagan ka sa Espiritu Santo aron ikaw maluwas usab pinagi sa mong pagtuo lamang kang Kristo lamang. O ikaw makasalmot. Nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Diyos, pinagi sa YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry, kini grasya nga imong kapahimuslan. Apan ang imong kabubuton giagad. Busa, magkita na sa kita ugma, pinagi lamang sa grasya sa Diyos. Kaya di man taga siguro sa itong kinabuhi. So, atong panginauton nga magauban gihapon kita, lugwayan kita sa Diyos, tagan pa kita higayon sa pagpadayon, sa pagsibog sa unahan, aron kita makagamit ngayon sa mga pulong
labi na nini nga tugitunan nga napuno ka mga pagi sa pagsulbad sa mga suliran. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya kining tanan nga imong itudlo kanamo. Grasya kining among kinabuhi nga imong pangilugwayan. Grasya kining dapit nga among himuan kining pagtuon sa imong pulong. Grasya kini o Diyos nga dili kami takos. We do not earn it nor work for it. Salamat o Diyos, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.